Mga igsoon diya sulod sa ato ang panimalay o membro sa atong pamilya kung magkasakit, ana agayon, no? Mangita gayong mga pamaagi, no? Aron maayo ang maong masakiton, no? Pero usahay daghan tag tuan, no? Ilabi na sa panahon nato karon nga mahal ang tambal, no? Mahal ang pagpa-hospital, no? So daghan tag duulan, no? Matutag mga kwak doktor guban pa, no? Pero usahay nasay tungod sa kaning katawhana no na kaayo nga epektibo ang iyang maghimo nga ana gayon ang iyang pagtuo ug sa iyang pagkareliyoso then wato sa pitan. Parehas one time sa usa ka parokya nga diin naami usa ka parokyano, no? Nga dunay panawagan nga sa social action, no? Ilabi na sa paghimo o kanang haplas, no? So 25 sila kabuok, usa sa mga miapil ang 80 anyos nga babae, tigulang na, no? Pero human sa seminar, so daghan ang mi-apply silang nakatunan, pero ang milahutay ang 80 anyos na gayon. So ang iyang paghimog haplas na mga herbs nga pangitaon, pero nagsakripisyo siya, no? Ya, tapos sa panahon nga lutuon na, no? Uban sa gitawag tog oil, no? So siya gihapon, no? Ang iyang gamiton mga kahoy, no? Pero tabangan siya sa iyang anak o sa iyang apo, no? Ya, noted siya tungod kay maayo gayud ang iyang haplas, no? Pinangita siya, no? Usahay kanang mag-atang ng mga tao o magpa-reserva na, no? Tungkol sa kaepektibo sa gihimo niyang haplas, no? So mao kana siya makaigsunan, no? Kana gumikan sa tuang pagtuo o pagsalig sa Dios, no? Gani dahi usa ka tawo nangutana, no? Kana maghimo kag aplas manang magampo ka. Nagyampuan gayon na siya, no? Before lutuon, no? Apil si San Vicente, no? Apil si Senyor San Roque, no? So ingon na, no? So ang atong pagtuo maoy usay makaayo kanato, no? Kini mga butanga, mga bahin lang na outward expression sa atong pagtuo, pero ang makaayo kanato ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. So makaigsunan diya sa ato ang pagbasa karon sa atong ebanghelyo, ang pagtuo sa opisyal naghatag kang Hesus ug nakatandog kaniya, no? Nga tungod nining maong pagtuo sa opisyal, iyahang giasikaso ni Hesus ang iyahang gipangayo. Kasagaran makaigsunan aduna kitay makit-an nga daghang mga problema nga nagpalibot kanato ug nanghinaot kita ang Ginoo ang magsulbad kanila nga walay pagpaningkamot sa atong bahin, no? Di na siya pwede, no? So mga igsuon ang Ginoo mas nahibalo sa ato ang problema kay kanato. Yet usahay dili siya magbuhat until iyang makita ang atong buhat sa pagtuo. Ang opisyal ipakita sa iyang pagtuo ang iyang gibuhat, miluhod siya sa tubangan ni Hesus ug mihangyo nga itapion ang iyang kamot ngadto sa iyang bata nga bag-o pa lang namatay aron mabuhi siya. Mga igsuon aduna ba kitay susamang confident sa atong pagduol kang Hesus sa panahon nga mag-ampo kita? Lig-on ba ang atong pagtuo sa atong pagpangayo kaniya og extraordinary or gusto ta nga adunay milagro nga mahitabo? Sa laing bahin makaigsunan, ang babae nga kitalinugan adunay dako nga pagsalig kang Hesus. Wala siya magsulti ngadto kang Hesus og mga pulong, ang iya halang nga makagunit sa sapot ni Hesus. Kini nga klase sa pagtuo nagsulti og daghan, mas makatabang kung ang atoang mga pulong ubanan usag mga buhat. Ang mga pangaliw po dili igo. Kinahanglan kita nga bulihog, biyaan nato ang atong comfort zone aron kita makaduol kang Hesus. Mangutana kita karon sa atong kagalingon, unsa man nga mga physical and spiritual healing
nga ako ang pangayuon gikan sa Ginoo. Kinsa man nga mga mahal nako sa kinabuhi ug mga higala nga ako ang pangayuan sa Ginoo ug kayuhan sa ilang mga sakit sa panglawas ug kalag.